Genesis chapter 12. Ang pagtawag kang Abram. Og si Jehovah miingon kang Abram, pahawa ka gikan sa imong yuta, ug gikan sa imong kaubanan, ug sa balay sa imong amahan, ngadto sa yuta nga akong igapakita kanimo. 2. Ug akong pagabuhaton kanimo ang usa ka dako nga nasod, ug ikaw pagapanalanginan ko, ug padakuon ko ang imong ngalan, ug mahimo ikaw nga usa ka panalangin. 3. Ug pagapanalanginan ko ang mga magapanalangin kanimo, ug ang mga magapanghimaraot kanimo pagapanghimarauton ko, ug diha kanimo pagapanalanginan ko ang tanang mga kabanayan sa yuta. 4. Mao nga milakaw si Abram ingon sa gisulti kaniya ni Jehovah, ug milakaw uban kaniya si Lot. Ug si Abram may panuigon nga 7 ug 5 ka tuig sa paghawa niya sa Haran. 5. Ug gidala ni Abram si Sarai nga iyang asawa, ug si Lot nga anak sa iyang igsuon nga lalaki, ug ang tanang kahimtangan nila nga ilang nahipos, ug ang mga kalag nga ilang natigom sa Haran. Ug nanglakaw sila pag-adto sa yuta sa Kanaan, ug mingdangat sila sa yuta sa Kanaan. 6. Ug si Abram milatas ni adtong yutaa hangtod sa dapit sa Sikem, hangtod sa usa ka kahoy sa More, ug ang Kanaanhon diha pausab sa yuta. 7. Mipakita si Jehovah kang Abram ug miingon kaniya, sa imong kaliwatan igahatag ko kining yutaa. Ug nagpatindog siya didto og usa ka halaran alang kang Jehovah nga napakita kaniya. 8. Ug mibalhin siya gikan didto ngadto sa usa ka bukid sa silangan sa Betel, ug gibangon niya ang iyang balong-balong nga diha ang Betel sa kasadpan ug anghay sa silangan. Ug nagtukod siya didto og usa ka halaran alang kang Jehovah, ug nangaliya sa ngalan ni Jehovah. 9. Og si Abram mipanaw padulong kanunay ngadto sa habagatan. 10. Ug dihay gutom sa yuta, ug milugsong si Abram ngadto sa Ehipto sa paglangyaw didto, kay dako ang gutom sa yuta. 11. Ug nahitabo nga sa diha nga haduol na siya mosulod sa Ehipto, miingon kang Sarai nga iyang asawa, tan-awa, ginaila ko karon nga ikaw babaye nga maanyag nga pagatan-awon. 12. Busa, mahitabo nga kung makakita kanimo ang mga Ehiptohanon, sila magaingon, kini mao ang iyang asawa, ug ako pagapatyon nila, ug ikaw luwason nila nga buhi. 13. Busa karon, umingon ka nga ikaw igsuon ko nga babaye, aron nga ako adunay kaayuhan tungod kanimo, ug mabuhi ang akong kalag tungod kanimo. 14. Ug nahitabo nga sa pagsulod ni Abram sa Ehipto, nakita ang mga Ehiptohanon nga ang babae maanyag kaayo. 15.
ug nakita usab siya sa mga prinsipe ni Faraon. Ug gipanagdahig siya nila kang Faraon, ug gidala ang babayi ngadto sa balay ni Faraon. 16. Ug siya nagbuhat og maayo kang Abram tungod kaniya, ug siya may mga karnero ug mga baka ug mga asno ug mga ulipon nga lalaki ug mga binatunan nga babayi ug mga asno nga bayi ug mga kamelyo. 17. Apan gihampak ni Jehova si Faraon ug ang iyang panimalay pinaagi sa dagkong mga hampak tungod kang Sarai nga asawa ni Abram. 18. Unya gitawag ni Faraon si Abram, ug siya miingon kaniya, "Unsa ba kini ang imong gibuhat kanako? Ngano man nga wala ka magtug-an kanako nga siya imong asawa?" 19. Ngano man nga miingon ka nga siya imong igsuon nga babayi? Sa pagkaagi nga siya gikuha ko aron maasawa ko. Busa karon, tan-awa ang imong asawa, dawata ug lumakaw ka. 20. Unya nagsugo si Faraon sa iyang mga tawo, mahatungod kaniya ug ilang gihatod siya sa dalan ug ang iyang asawa ug ang tanan nga iya.